Mga mag-uma sa Lanao del Norte nakatuna sa hustong paggamit sa abono og pestisidyo. Para sa detalye og impormasyon, iara si Rachel Ala sa Philippine Information Agency Lanao del Norte. Radyo Pilipinas, report. Rachel. Gipahigayon sa Fertilizer and Pesticide Authority Northern Mindanao ang information caravan niadtong Hulyo 9 sa Lanao del Norte aron mapalambo ang kahibalo sa mga mag-uuma sa luwas o gusto nga paggamit sa abono og pesticides alang sa drone application. Gitambungan kini sa kapin sa tulo ka gatos ka rice farmers ug irrigators gikan sa nagkaniiyang lungsod sa lalawigan nga nakakat-unusab sa mga regulasyon sa ahensya. Lakip ang registration requirements alang sa drone buyers o operators. Matod na FPA Northern Mindanao Supervising Agriculturist Lorna Sahol, ang paggamit sa drone makatabang aron mahimong mas epesyente ang farming operations ug mapadali ang modernisasyon sa agrikultura. Samtang, gingon sa mga partisipanteng mag-uuma nga dako ang natabang sa maong kalihukan sa pagpalapad sa ilang kahibalo sa bag-ong teknolohiya ug sa husto nga paggamit sa abono ug crop protection products aron malikayan ang pag-usig. Gipasabot usab sa information caravan ang mga drone vouchers ubos sa National Rice Program ug uban pang programa sa gobyerno nga nagsuporta sa paggamit sa modernong teknolohiya sa pagpanguma. Alang sa Integrated State Media, Rachel Ala, gikan sa Philippine Information Agency, Iligan City ug Lanao del Norte.